Ay, Diyos mio, day, kanibitaw nga hair day, no, day, grabe ka gasgas ang akong pagkapiling gwapa, oy. Kay lagi day kanimang gud nga hair day no day grabe jud noon kadra. Kay OFW man gud ni ang akong client day no. Kay lagi ba ang pangligo daw nila dito nga tubig day no day kay warm water. Muna day pag uli niya diri sa Pinas day no day ang piling gwapa iyang gipariban. Unya lagi day nadaot po nig maayo ang iyang buhok og samo. Kay before daw siya ni uli og Pilipinas day no day is iya pa daw ni gipasalon dito sa Dubai. Iyang gipakuluran iyang buhok day no day niya ang pagkaluto bitaw day no grabe kaluto mo nang nag-grabe-rize ang iyang buhok. Mo nang niana siya sa kuha day no ako daw paningkamutan day no nga manindot og balik ang iyang buhok. Ay grabe naman po ni akong client tay mara naman po ko ginuoan ni no ay please lang. Bitaw daghang kang client mo ana sa kuha day no day nga ma'am maluoy ka ma'am tarunga akong buhok ma'am ayuha ang ako ang buhok ma'am. Huy naunsa day mo day mga piling gwapa jud kay mo sa tanan. Ay Diyos mio day bisan nagtuo mo day no day nga ako'y power. Ay Diyos mio day bisan nagdahom mo day nga ako'y power. Kabalobi mo sa kuha day no day ang naana ko day no nga ako ang pagkapiling gwapa oy. Mo na pag ginahinay lagi mo na iyong kapiling gwapa day no day para di na madami sa iyong buhok ba. Anyway, pag humadan ako riban sa box sa akong client ay no, inana na din kanindot o ka-shiny ang iyang buhok. Ay dayon ang pagkapiling gwapa sa akong client ani mga panahon na ba, please lang. Og mo day to no, bye mo oy.